Praise the Lord, hallelujah, maayong gabi sa mga anak sa Dios na nasabta alang sa pagpamati sa tong sa pulong sa tong buhi nga Dios. But before ta mamati sa pulong sa Ginoo, ato ta sa ato ang church declaration. Amen. Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His overcoming champion, and because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. Okay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for that word, God. Ang ginadeclare, Lord, magamanifesto na sa mga kinabuhi. Amen. Hallelujah. O karong gabi ng mga igsoon, ato ang basahon ang atong foundation text nga atong gikuha diha sa Colossus chapter 1 verse 9 to 12. Ang pulong sa Dios nagaingon: Busa sa pagkasayod namo niini, kanunay kaming nagaampo alang kaninyo. Nagahangyo kami sa Dios nga ang iyang espiritu mohatag kaninyo sa tanang kaalam ug pagsabot aron masayran ninyo sa hingpit kung unsa ang iyang kabubuton alang kaninyo. Pinaagi niini makakinabuhi kamo nga maangayan sa Dios, nga makahatag og kalipay kaniya. Ug mahimo usab ninyo kanunay ang maayo ug madugangan pagayod ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Kay ligunon kamo sa Dios, pinaagi sa iyang kahibulungang gahom, aron nga bisan unsa ang mahitabo, makalahutay kamo nga adunay kalipay. In verse 12, ug makapasalamat kamo sa Amahan tungod kay gihimo niya kamo nga takos sa pagdawat sa panulundon nga alang sa iyang mga katawhan, ang panulundon nga anaa sa kahayag. Praise the Lord. Hallelujah. Karong mga gabion ng mga igsoon, ato na sabtun-an ang pulong sa Ginoo ug ang ato ang tema karon is mao ni siya: ang kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Praise God. Ingon nga Kristohanon, ingon nga magtutuo din sa kalibutan igsoon, ingon nga pinili sa Dios, gipili ta sa Dios ug aron unsa man, aron maka-share ta o mahimo tang maayong pagtulunan, mahimo tang maayong idulo, mahimo tang maayong sumbanan o maayong panig-ingnan sa mga tao nga nagpalibot dinhi sa kalibutan. Praise God. Ingon nga Kristohanon, ang pulong sa Dios dili mo undang sa pagpahinumdom kanato sa mga butang nga angay natong buhaton aron sa pagpahimuot sa Dios. Ug ang 1 Thessalonians chapter 4 verse 1 to 8, ang pulong sa Dios nagapahinumdom ang kinabuhi nga makahatag og kalipay sa Dios. Kung imo nang basahon diha in verse 1, ingon siya diha: mga igsoon, gitudluan namo kamo kung unsaon pagkinabuhi nga makahatag og kalipay sa Dios, ug mao na gani kini ang inyong gibuhat. Apan hangyoon namo kamo pinaagi sa katungod nga gihatag kanamo ni Ginoong Hesus, nga dugangan pagayod ninyo ang inyong gibuhat. Kay nasayran naman ninyo ang among pahimangno kaninyo nga nagikan kang Ginoong Hesus. Kabubuton sa Dios nga ang inyong kinabuhi hinlo, busa likay ninyo ang pagpakihilawas gawas sa kaminyoon. Kamo mga lalaki, kung magminyo kamo, himua kini sa Dios nun nga pamaagi ug dili sa lawayon. Ayaw kamo pagsunod sa inyong unodnon nga mapagbati sama sa gibuhat sa mga nakaila sa Dios, aron dili kamo makalapas sa katungod o makapanglimbong sa inyong isigkatawo pinaagi sa pagpanapaw sa iyang asawa. Gisulti na namo kini kaninyo, kani adto og pahimangnuan gyud namo kamo nga ang nagabuhat niini silutan sa Ginoo. Ay gitawag kita sa Dios aron mahimong hinlo ang atong kinabuhi og dili sa pagbuhat og daotan. Busa kon diha kaninyo an ay dili mosunod niini, dili ang akong pagtudlo ang iyang gisalikway kun dili iya sa Dios nga nagahatag kaninyo sa Espiritu Santo. Kung imong tan-awon diri igsoon,
gipakita sa pulong o gisulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica nga ang Dios nga naa kanato maoy, especially ang balang espiritu nga iyang gipadala kanato maoy magapahinumdum sa atoa o kana nga kinabuhi igsoon nga gitudlo ni Apostol Pablo pinaagi sa iyong pulong mo na makahatag og kalipay sa atong buhi nga Dios. Praise God. Ingon siya hangyoon namo kamo pinaagi sa katungod nga gihatag kanamo ni Ginoong Hesus nga dugangan pagayod ninyo ang inyong gibuhat. Siguro daghan naman tag maayong mga binuhatan, daghan naman tag na buhat sa atong pag-alagad sa Dios apan ang pulong sa Ginoo ingon siya hangyoon ko pagayod kamo nga dugangan pagayod ninyo ang inyong mga maayong buhat, ang inyong gibuhat kay nasayra na ang imong tan-awon, kitang tanan nakasayod na, nahibalo na sa pulong sa Ginoo. Ingon siya, dili ta magpakighilawas gawas sa kaminyoon, ang mga lalaki kun minyo, himua kini sa Dios nun nga pamaagi kung gusto mo magminyo mga lalaki o mga babae. Aron ingon siya, aron dili ta mahimong salawayon ngadto sa uban. Sa ayo kamo pagsunod sa inyong unod nun nga pagbati sama sa gibuhat sa mga wala nakaila sa Dios. Praise God. Kung moingon kang Kristohano naman ko, nagatuo man ko og Dios, kabalo man ko nga ang Dios maayo sa among kinabuhi og tungod sa grasya naluwas mi. Apan igsoon, kung ang imong kinabuhi kung tinuod ka nga nagtuo sa Dios, ang imong kinabuhi wala na subay sa kabubuton sa Dios, mo na giingon nga basin sa pulong lang ka nagatuig soon. Apan ang Dios sa diha nga nagatuo kaniya ug imo siyang gisaligan, dili jud kumutuig soon nga dili ka gamiton sa Ginoo, dili ka pahinumduman sa Ginoo, dili ka panalanginan sa Ginoo. Sa tanan nga mga pamaagi, gamiton ka sa Dios igsoon. Gamiton alang sa pagpakaylap sa iyang ebanghelyo, gamiton ka sa Dios nga mahimong maayong sumbanan alang sa mga tao nga nagatan-aw sa atong mga kinabuhi karon. Praise God. Yan siya busa kon diha kaninyo adunay dili masunod niini kung imong tan-awon ang mga pulong sa Ginoo nagapahinumdum kanunay kanato. Ingon siya Apostol Paul kung adunay mga tao nga dili mosunod sa akong ipangsulti diha kaninyo, ingon siya dili ang ako ang sugo o ako ang pagtudlo ang iyang gisalikoy kun dili iya sa Dios. Kay nga naman iya sa Dios ang gina-share ni Apostol Pablo igsoon is gikan sa balang espiritu nga mooy nagapahinumdum kaniya, mooy nagaistorya sa iya kung unsa ang kamaayo sa atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Kung imo na siyang basahon usab kung padayon ta sa ato dito sa verse 9, ingon siya karon ang mahitungod sa paghigugmaay ingon nga managsuon diha kang Kristo dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo. Praise God. Yun siya nahisgot sa panahigugmaay at nakita na niya sa kinabuhi sa mga Kristohanon nga aduna nay panaghigugmaay apan sa ihang panahon o karon usab sa atong panahon igsoon ang pulong usab sa Dios nagdasig na sa tuwa nga maghinigugmaay o ingon siya ug mao na gani kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan diha sa tibuok nga Macedonia apan ingon siya in verse 10, apan hangyoon namo kamo nga dugangan paninyo ang inyong paghigugma. Tinguhaan ninyo nga magkinabuhi diha sa kalinaw. Ayaw ninyo hilabti ang kinabuhi sa uban. Ingon siya, bisan sa atong kinabuhi karon nagakinabuhi naman ta nga mahimong pahumot sa uban, mahimong maayong panag-ingnan sa uban. Apan ang pulong sa Ginoo igsoon, ingon siya, tinguhaa pa gayud ninyo ang magkinabuhi diha sa kalinaw. Ayaw ninyo hilabti ang kinabuhi sa uban. Dili ingon nga Kristohanon karon igsoon ay labi na kung kasabot ka sa grasya dili ka dapat manghilabot sa kinabuhi sa uban. Kung dili imong iampo sa Ginoo, wala tay laing mabuhat igsoon kun dili iampo nato ang tanan ngadto sa Dios tungod kay siya lang ang makabuhat sa tanan. Praise the Lord. Hallelujah. O ngayon siya, ang matag usa kaninyo kinahanglan magtrabaho aron may kaugalingon siya nga panginabuhian. Kung mao kini ang inyong buhaton dili na kinahanglan nga magsalig pa kamo sa uban alang sa inyong panginabuhian ug tahuron kamo sa mga dili magtotoo. Sa diha nga ang pulong sa Dios igsuon imo na siyang sundon, imo na siyang paminawon sa imong kinabuhi, imo na siyang tumanon sa imong kinabuhi igsuon, mahimo kang maayong panig-ingnan sa mga katawhan nga nagpalibot kanimo especially sa mga tao nga walay Dios. O kanang kinabuhi nga gipiyal sa Ginoo sa imong karon, gamiton na sa Ginoo alang sa pagluwas sa mga katawhan nga wala diha kang Kristo. Praise God. Hallelujah. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Apostol Pablo igsoon, kanunay niyang gitinguha
ang makalipay sa Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kanunay niyang gitinguha igsuon nga mahimuot ang Dios sa iyang kinabuhi. Mo na sa 2 Corinto chapter 5 verse 9 nagingon siya diha. Busa bisan ania pa kami dinhi o didto na kaniya, gusto namo nga malipay ang Dios kanamo. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Apostol Pablo igsoon, grabe siya. Grabe ang ihang pag-antos, grabe ang ihang pagpaningkamot nga makapahimuot pagayod sa Dios. Tungod kay nga naman, di pa kawalay bili ni Apostol Pablo ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan aron lang matugkad niya kung unsa kamaayo ang Dios, makabot niya kung unsa ang iyang gipangandoy ngadto sa atong buhi nga Dios. Mo na kanunay niyang gibuhat ang mga butang nga makalipay sa atong buhi nga Dios. Moingon siya sa atong kinabuhi karon, nagadasig ang pulong sa Ginoo nga kailangan o maningkamot ta nga mahimong maayong sumbanan, mahimong malipay ang Dios sa atong kinabuhi igsoon. Praise God. Kung imong tan-awon ang Biblia, naay isa ka tawo diha nga pinaka the best nga example para sa tuwa, halimbawa para sa tuwa nga may mahimo natong sumbanan sa pagbuhat sa ingon igsoon. Kay moingon kag Kristohanon, moingon kag magtutuo ka, moingon ka nga nagatuo ka kay Kristo, apan kung imong binuhatan igsoon wala na subay sa kahubuton sa Dios, dili ko makaingon ni ana. Apan kung imong tan-awon ang Biblia sama sa atong gibasa kagayna, sa tanang nagabuhat sa mga dautan adunay gisilot. Og ang tinuod nga mga anak sa Ginoo igsoon, ang tinuod nga nagtuo sa Dios, dili gyud mobuhat og dautan. Praise God. Hallelujah. Og sa akong giingon kaganina, na ay maayo nga sumbanan nga atong makita diha sa Biblia. O kana siya igsoon, walay lain kundi si Jesus. Siya, kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Jesus igsoon, nagbuhat siya sa mga butang nga makalipay sa amahan. Kung imong tan-awon ang John chapter 8 verse 29, ang pulong sa Dios nagaingon, ang nagpadala kanako nagauban kanako ug wala gayod niya ako pasagdi. Tungod kay kung unsay makalipay kaniya, mauusab ang akong gibuhat kanunay. Praise God. Hallelujah. Imong tan-awon ang pulong sa Dios igsoon, ang kinabuhi ni Kristo samtang naapa siya diri sa kalibutan. Ang punta na diha, nganong gibuhat man ni Kristo ang makalipay sa Dios. Hallelujah. Kung punta na nimong kaugalingon igsoon, nganong gibuhat man niya? Tungod kay igsoon, siya ang nagbayad sa imuha. Siya ang nagsakripisyo, nagpulfill sa balaod aron ikaw ug ako maluwas. Aron ikaw ug ako magkaroon o makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Munang giantos ni Kristo ang tanan, gibuhat niya ingon nga tao ang mga butang nga makalipay sa Dios. Ug yun ang Biblia, si Kristo ang maayo natong sumbanan. Ingon nga Kristohanon, ingon nga magtotoo, ikaw usab ug ako sundo nato, buhaton nato kung unsa ang makalipay sa tong buhi nga Dios. Kanunay si Jesus nagatuman sa kabubuton sa Dios. Kung imong tan-awon ang Biblia, ginabuhat niya kung unsa ang kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang John chapter 4 verse 34, ingon siya diha, mingon dayon si Jesus kanila, ang akong kalanon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Sa matag adlaw sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, sa diha nga napa siya diri sa kalibutan igsoon, ang iyahang ginabuhat is mao ang kabubuton sa Dios o paghuman sa tanang buluhaton nga gipabuhat sa Dios kang Kristo igsoon. Nganong daghan magbuluhaton si Kristo diri sa kalibutan igsoon? Nganong daghan man og sakripisyo nga nabuhat si Kristo diri sa kalibutan igsoon? Tungod kay ikaw gimahal kaniya, tungod kay gipangga kaniya igsoon. Amen. Ang kabubuton lang sa Dios ang kanunay niyang gibuhat. Ang John chapter 5 verse 30 nagaingon siya diha, o ginauluhan na diog ang mga pamatuod bahin kay Jesus. In verse 30, yun siya, midugang si Jesus sa pag-ingon, wala gayud ako'y mahimo kung ako lang. Kung imong tan-awon, nganong nakaingon man si Kristo nga, wala siya'y mahimo kung siya lang. Diri sa kalibutan katong naa pa siya diri sa kalibutan, nganong niingon siya nga wala siya'y mahimo kung siya lang. Kung imong tan-awon, moingon sila nga, di ba, moingon ang kalibutan karon labi nagdi mo tuo kay Kristo. Di ba ingon mo si Kristo Dios. Ingon mo si Kristo kamhanan.
Pero nganong niingon man siya sa John 5:30 nga wala gayud ako'y mahimo kung ako lang. Kaya kung imong tan-awon sa Biblia igsoon, si Kristo Dios, anak sa Dios. Apan tungod sa iyang dakong kugmanganha kanimo ug nganhi kanako, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios, iyang gihubo ang harihaanon niya nga pagkatao ug iyang gisulob ang kalibutanon nga pagkatao igsoon, gisulob niya ang kinabuhi nga walay kakayanan nga mobuhat sa mga butang nga kagustuhan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Munang niingon siya nga dili nako kaya, dili nako mahimo kung ako lang. Tinuod nga nagahukom ako, apan ang akong paghukom sumala sa gisulti sa Dios sa akong amahan kanako. Ingon siya, nagahukom ako, yes, nagahukom ako. Apan kanang akong paghukom, dili na ako, kundili paghukom na nga gikan sa akong amahan nga ginaistorya sa ako. Busa ang akong paghukom matarong tungod kay wala ako nagahimo sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang kabubuton sa nagpadala kanako. Mo din na igsoon, kanunay nga nagabuhat si Kristo sa kabubuton sa amahan. Dako kayong pangutana nga nung dili niya kaya kung wala ang amahan, tungod kay igsoon 100% siya tao. 100% siya Dios. Apan gihubo niya ang iyang pagka-Dios aron ikaw ug ako maluwas niya gikan hianang mga butang. Amen. Ingon nga Kristohanon, adunay mga butang nga atong bantayan o atong ibutang sa atong kasing-kasing ug unahuna nga makapahimot sa Dios. Mao nga aduna kitay pagtahod ug una nga akong i-share sa inyo igsoon karong gabi una nga aduna kitay pagtahod sa pulong sa Dios. Usa na kabutang nga makapahimuot ka sa Aman, usa na kabutang nga makapahimuot ka kay Kristo sa diha nga aduna kay pagtahod sa pulong sa Dios. Ug pasagdai ko karong gabi una nga mopahinumdum kaninyo nga ang atuang Biblia is more than the words of men. It is the Word of God. Ang Biblia, it contains 3,586,489 letters, 773,692 words, o 31,173 verses, o 1,189 chapters, and 66 books. And I want to go on record nga ang tanan nakasulat diha, kanang mga litra, kanang mga pulong, mga verses, mga chapters diha sa libro is pulong na sa Ginoo igsoon. Ako nang ginatuuhan nga mo na ang pulong sa Ginoo. O kining pulong sa Dios kailangan nga mahibalo ka mubahin-bahin sa imong kinabuhi. Sa diha nga ikaw Kristohanon, kabalo ka mubahin-bahin ni ana. Og ang Timothy chapter 2 verse 15 ingon siya, buhata ang kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo. Unsa may buot pasabot niyang buhata kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo. Sama sa nangalagad nga walay angay ikaulaw sa iyang mga gibuhat. Itudlo sa husto ang pamaagi sa pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. Ingon siya sa laing translation, rightly dividing the word of truth. Buhaton nato kutob sa atong mahimo nga malipay ang Dios kanato. Unsa man na siya igsoon? Kailangan nato nga mabahin-bahin sa insakto ang pulong sa Dios. Kaya nga naman, ang pulong sa Dios nga nakasulat ya, mo yung kaganina, tanang nakasulat ya is the Word of God. But tanang nakasulat sa Biblia igsoon is dili applicable sa imo ha. Mao na ang tinuod nga pagkastorya. Kumingon ka, Abrahamic nga covenant, Mosaic nga covenant, sa diha kang Abraham nga covenant, ang tanang tao sa tibuok kalibutan nagabase sa covenante nga gihatag kang Abraham. Pag-abot sa balaod, sa diha nga niabot ang balaod, ang tibuok kalibutan nagpailalom sa covenante nga gihatag sa Dios kang Moses. Apan karon igsoon, naa nata kang Kristo, naa nata sa grasya. Imong tan-awon, dili nata under sa balaod.
kung dili under na ta sa grasya ni Kristo. Kung iyang gibuhat ng tanan igsoon para sa imuha ug sa ako, ayon ko kaganina, nahimo siyang maayong simbolo, nahimo siyang maayong panig-ingnan kanato aron ikaw ug ako nga iyang pinili musunod usab nga mobuhat sa mga butang, ug katong tanan iyang gibuhat igsoon tungod kay kabalo siya nga dili nimo kaya kanang tanan. Ug munang tanan igsoon, kailangan nato bahin-bahinon, buhaton nato kutob sa atong mahimo nga mapasabot nato sa insakto ang pulong sa Dios, ug dili nato dapat i-mix ang law of grace. Kaya naman naa nata sa grasya, dispensation of grace. Wala nata sa balaod, wala na si Moses. Ingon ng Dios magbuhat siya og bag-o nga kasabutan, mauna ni bag-o nga kasabutan nga walay katapusan nga naa diha sa grasya. Praise God. Hallelujah. Ang Biblia igsoon kung imo nang tun-an, pulong na sa Ginoo tanan. Og si George A. Marsden in his book Reforming Fundamentalism stated that 85% of the students in one of America's largest evangelical seminaries stated that they do not believe in the inerrancy of the Bible or pagkawalay sayop. He also tells us of poll taken in 1987 by sociologist Jeffrey Hadden of 10,000 clergymen in the US who were asked if they believe that the scriptures are the inspired and inerrant word of God in faith, history, and secular matters. Ug ang resulta igsoon mao ni siya. 95% of Episcopalians said no. 87% of Methodists said no. 82% of Presbyterians said no. 77% of Lutherans said no. 67% of Baptists said no. Muna ang mga tao o mga pundok nga moingon sila nga dili. Walay mali. Insakto. Unsa ba? Diba? Pero sa imuha igsoon, unsa man ang pulong sa Ginoo? Is the word of God nga maay makatabang sa atoa. Pero sa atoa karon kailangan nimo bahin-bahinon ang pulong sa Ginoo. Ingon nga Kristohanon, adunay mga butang nga angay natong mabuhaton aron mahimot ang Dios. Mubalik ko. O una, number 1 nga makapahimot sa Dios igsoon is kadtong mga tao nga adunay pagtuo. Ang Hebrews chapter 11 verse 6 ingon siya, ang tao nga walay pagtuo dili gayud makapalipay sa Dios. Tungod kay si bisan kinsa nga moduol sa Dios kinahanglan motuo nga adunay Dios ug motuo usab nga siya ang muhatag og ganti ngadto sa mga nagapangita kaniya. Praise God. Ang tao igsuon nga walay pagtuo sa Dios, dili makapalipay sa Dios. Pero mingon ka, Lord, nagtuo man ko sa imong Lord. Nagtuo man ko sa imong Lord. Ug na gani problema, asa man ko mangutang. Maningkamot ko para maluwas ko. Ako ang maghago para maluwas ko. Mao ba nay pagtuig soon? Ang tinuod nga pagtuo, kay ang tinuod nga pagtuig soon, mao nga aduna kay pagsalig sa mga butang nga wala makita. Nagatuo ka sa Dios kahit wala nimo siya makita, ug nagatuman ka sa iyang mga kasuguan kahit wala nimo siya nakita, ug nagasunod ka sa iyang kagustuhan kahit wala nimo siya nakita. Mo din na ang tinuod nga pagtuig soon. Pag mayon ang Dios buhatan ni, kahit wala ka kita sa iya, ang pulong sa Dios ngayon nga buhatan ni, imo ginang buhaton kay nagatuo man ka. Para kang Abraham, ang tinuod nga pagtuig soon adunay bunga nga buhat. Praise God. Mo din na ang tinuod igsoon, ang tinuod nga pagtuo mubunga ug maayong buhat. Parehas sa pagtuo sa senturyon ug katong babae nga nagtalinugo. Grabe nakapahimuot ta kay Kristo. Sa ilang pagsalig ug pagtuo kay Kristo, naayo sila. Ug katong nga pagtuo igsoon, nakapahimuot pag-ayo kay Kristo. Ug sa diha nga motuo ka kang Kristo, makapamuhat siya sa imong kinabuhi. Mo na nakanindot igsoon ba sa diha nga motuo ka sa iya kay
Ang pagtuo moto ka ganina nga na kay pagsalig, musunod ka tungod kay nagtuo ka sa iya ha. O sa diha nga motuo ka kay Kristo igsoon, makapamuhat si Kristo diha sa imong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang Marcos chapter 9 verse 23, ang pulong sa Dios nagaingon. And siya miingon si Jesus kaniya, nganong miingon ka nga kun may mahimo ako. Ang tanan mahimo ko sa tao nga motuo kanako. Makabuhat ang si Kristo para sa imo sa diha ang motuo ka kaniya. In John 11:40, ingon siya, miingon si Jesus kaniya, dili ba nga miingon man ako kanimo nga kun motuo ka makita mo ang gahom sa Dios. Makita nimo ang gahom sa Dios sa unsa nga pamaagi igsoon, magamanifesto sa imuha ang mga panalangin, magadagkayday ang kaayuhan, ang pabor, ang protection, mga panalangin sa imong kinabuhi sa diha nga nagatuo ka kay Kristo. Praise God. Ang gusto ni Kristo nga mutuman ta sa iyang kasuguan. Amen? Gipili ta aron mutuman, musiwalat kung unsa ang iyang pagkamaayo sa tong kinabuhi. Ang John 14:15, ang pulong sa Dios nagaingon, giuluhan kini og ang Espiritu Santo nga gisaad ni Jesus. And siya in verse 15, kung gihigugman ninyo ako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Kung gihigugman ninyo si Kristo, kung gihugman ninyo ang Dios, adunay pagtuman igsoon. Hallelujah. Mao na ang kagustuhan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Magmatinumanon sa iya ha, dili manghilabot sa kinabuhi sa uban. Kung adunay may panaglalis, panag-away, iyon ang pulong sa Dios, dili na to paabtag pasalupan og adlaw. Makig-uli ta. Maayo ta nga panig-ingnan nga to sa uban. Praise God. O gusto usab ni Kristo nga siya lang atong priority sa kinabuhi. Gusto niya nga dili ta malimos sa iya ha. Ay mong tanawon, sama kang Maria nga kang Maria ba katong igsuon gud si Maria ug si Marta nga unsa may gibuhat din ni Maria sa kinabuhi nga to kang Jesus. Kung atong tan-awon ang Lucas chapter 10 verse 38 to 42, ingon siya diha mibisita si Jesus kang Marta ug kang Maria. Sa verse 38 siya, nagpadayon paglakaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an ug miabot sila sa usa ka baryo. May babayi didto nga ginganlan og Marta. Gipadayon niya sila sa iyang balay. Maigsuon siya nga si Maria nga nagalingkod dito sa tiilan ni Ginoong Hesus tungod kay gusto siyang maminaw sa iyang mga gitudlo. Apan si Marta nagkapuliki gayud sa iyang pag-andam o pagkaon nila ni Hesus. Busa miduol siya kang Hesus og miingon, Ginoo, ngano nga baliwala lang kanimo nga gipasagdan lang ako sa akong igsuon sa pag-andam sa pagkaon. Naragod na siya nga tabangan niya ako. Mitubag ang Ginoo kaniya. Ikaw, Marta, pagkadaghan sa imong gikabalak-an, usa lang gayod ang gikinahanglan. Ug mao kini ang gipili ni Maria nga maoy labing maayo. Ug walay makakuha ni ini gikan kanako. Igsoon ko imong tan-an ang pulong sa Ginoo sa kinabuhi ni Maria. Si Maria gihimo niyang first priority si Jesus. Wala siya nanumbaling sa ubang mga trabaho, ubang buluhaton, magutman man siya, basta iyaha, naa siya, nagapaminaw sa tiilan ni Jesus. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Marta, gibadlong pa gani siya ni Jesus. Marta, daghan kay giasikaso diha, daghan kay gihaguan diha. Nganong grabe pa nimong paningkamot, nganong grabe pa nimong serbisyo para sa kuha. Kaysa kalibutan mong guligso, mo ni duha ka bantayanan. Ang kinabuhi ni Marta nagasimbolo sa balaod. Kaysa balaod mong igsoon, kailangan kang perform, kailangan ka mubuhat para malipay ang Dios sa imuha. Kailangan ikaw ang maningkamot, ikaw ang maghago para malipay ang Dios sa imuha. Apan sa case ni Maria igsoon, naa siya sa tiilan ni Kristo, nagapaminaw siya sa pulong sa Dios. Wala siya ipakialam kung naa ba sila'y kaunon o wala. Apan ang iyang kagustuhan nga si Kristo lang ang iyang maging priority sa kinabuhi. Ang kagustuhan sa Dios ato ay igsoon nga si Kristo ang atong priority sa kinabuhi. Si Kristo ang ato ang sundon, si Kristo ang pinakauna sa atong kinabuhi. Amen? Praise God. O sunod, siya ang mamahimong una uban sa imong mga butang. Halimbawa ng mga butang gipiyal ang Dios kanimo. Gusto sa Dios, una-una to siya. In Matthew chapter 26 verse 7 to 10, ingon siya diha.
May miduol kaniya nga usa ka babae. May dala siyang gamayng tibod nga may sulod nga mahalon kaayo nga pahumot. Samtang nagkahon sa Jesus, gibubuan ang iyang ulo ug pahumot ni atong babae. Sa pagkakita niya sa mga tinunan nga suko sila og miingon, nganong giusikan man kana niya? Ikabaligya unta kana sa dako nga kantidad ug ang mahalin ikahatag ngadto sa mga kabos. Nahibaluan ni Jesus kung unsa ang ilang gisulti. Busa miingon siya kanila, nganong ginasamok ninyo siya? Maayo kining iyang gibuhat kanako. Praise God. Kung imong tan-awon igsoon, kung imong tan-awon sa literal giusikan sa babae ang iyahang pahumot. Kung imong tan-awon diha kung pila ang kantidad ato igsoon is equivalent to 1 year nga salary sa karon nga panahon igsoon. Ang kantidad niya nga pahumot. Ang ubang mga disipulo naingon nganong gisayangan man niya kung iya pa nang gibaligya o gitabang ngadto sa uban apan igsoon para kay Jesus dako kay to nga honor para sa kinabuhi ug nakapahimo to sa kinabuhi ni Jesus igsoon nga gibuhat sa babae giuna niya si Kristo sa bisan unsang butang nga naa sa iyahang kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Og isa pa sa makapahimuot sa Ginoo igsoon is mao ang pagpasidungog kaniya. Pagpasidungog sa tanang pamaagi. Kay ang Proverbs chapter 3 verse 9 nagayon ang pulong sa Dios. Pasidunggi ang Ginoo, pinaagi sa paghalad kaniya sa unang bahin sa tanan mong abot. Pasidunggan ang Dios sa unang bahin. Kung may kag sa unang bahin, it means 10%. Tithes, the first fruits sa imong abot igsoon. Pasidunggi ang Dios. Ug ang tanang nagpasidungog sa Dios, pasidunggan usab sa Dios. According to 1 Samuel chapter 2 verse 30 ingon siya, kaniadto ako nga inyong Ginoo, ang Dios sa Israel nagsaad kaninyo nga kamo lang gayod ang mga kaliwat sa inyong katigulangan ang makaalagad kanako isip mga pari hangtod sa kahangturan. Apan dili na karon kay pasidunggan ko ang nagapasidungog kanako og panghimarauton ko ang nagatamay kanako. Sa diha nga ikaw magpasidungog sa Dios, sa diha nga ikaw mobayaw sa Dios, pagabayawon ka sa Dios, pagapasidunggan ka sa Dios. Apan ang tao nga dili magpasidungog sa Dios, magapanghimaraot sa Dios, tamayon usab sa Dios igsoon. Hallelujah. Praise God. Muna ang pulong sa Ginoo igsoon. O ingon siya, ingon nga Kristohanon, nagaingon ang pulong sa Dios nga dili nato pasubon ang balaang espiritu. Mingon sila, giunsa unde pagpasubo ang balaang espiritu. Mingon sila nga ayaw pagpakasala, ayaw pagpuhat og dautan kay masubo ang Espiritu Santo igsoon. Mao ba nay tinuod igsoon? Kung imong tan-awon ang Biblia ang makapasubo sa Espiritu Santo. Okay, atong basahon ang Ephesians chapter 4 verse 30 ingon siya diha. Ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay siya mao ang ilhanan nga kamo iya sa Dios ug ang kasiguruhan sa pagtubos kaninyo sa umaabot nga adlaw sa paghukom. Praise God. Ingon siya, dili ato pasubo ng balang Espiritu, tungod kay mao kini ang ilhanan nga kita iya sa Dios. Ug mao ni ang garantiya o kasiguruhan nga moabot ang adlaw nga tubuson ta sa Ginoo ug tubuson ta gikan sa adlaw sa paghukom. Unsa man ang okay, sa adlaw sa paghukom igsoon, hukman ang dautan, hukman ang matarong. Sa paghukom sa matarong igsoon is reward ang giandam sa Ginoo sa ato. Amen? Pero sa mga dautan, klaro na kaayo nga dito gid sila sa kalayo sa impyerno. Kung saan man pagpasubo sa Espiritu Santo, ingon sa ayaw pagpakasala. Pero sa tinuod igsoon, ang number 1 nga makapasubo sa Espiritu Santo sa diha nga dili ka motuo nga si Kristo Dios. Sa diha nga dili ka motuo sa pagtudlo sa Espiritu nga si Kristo mo imong manluluwas sa imong kinabuhi. Ug dili ka mosalig kay Kristo igsoon, mauna ang makapasubo sa balaang Espiritu. Praise God. Ug siya lang ang atong paminawon. Ang balaang Espiritu igsoon mo, siya lang gyud ang atong paminawon, wala nilain pa. Kay matud pa sa atong gibasa kay na nagaampo nga ako nga kanunay nga ang balaang Espiritu nga gihatag sa Dios magapahinumdom kaniyo sa mga butang nga makapahimuot sa Dios, makapalipay sa Dios, nga tudluan mo kung unsa ang makapahimuot sa Dios. Hallelujah. Kay siya lang ang nakabalo sa tanang butang ug siya motugot ug dili sa atua sa mga butang nga gusto natong buhaton. Tungod kay siya ang nahibalo kung unsa ang maayo o dili. Sama kang Apostol Pablo diha sa Acts chapter 16 verse 6 to 7. Ang pulong sa Dios nagaingon. Ngayon siya, verse 6. Anya miadto sila sa mga lugar nga sakop sa Phrygia o Galatia.
kay wala sila tuguti sa Espiritu Santo nga magwali sa pulong sa Dios dito sa probinsya sa Asia. Pagabot nila sa utlanan sa Misia, gusto unta nila nga moadto sa probinsya sa Bitinia apan ang Espiritu ni Jesus wala motugot kanila. Muna igsoon sa kinabuhi sa Kristohanon karon, isa ka butang nga makamahimota sa Dios is atong sundon kung unsa ang ginatudlo sa balang Espiritu sa atong kinabuhi. Sa karon nga panahon igsoon nga naata sa kobenante sa grasya, kobenante ni Kristo, walay laing motudlo sa ato sa kamatuoran sa insakto kundili ang balang Espiritu ilang igsoon. Even sa kinabuhi ni Apostol Paul, ang Espiritu ang ilang ginasunod. Ang Espiritu ang ilang ginatuman sa ilang kinabuhi tungod kay siya ang nakabalo kung unsa ang atong ugma, unsa atong future. Praise God. Ang balang Espiritu mo ay magtudlo ug nakabalo sa imong ugma o sa imong padulngan. Sama kang Apostol Pablo, gipakita sa balang Espiritu Santo kung unsa ang mahitabo sa iya ha. Kung atong basahon ang Acts chapter 21 verse 10 to 14, ang pulong sa Dios miingon. Paglabay sa pipila ka adlaw, may miabot usab nga propeta gikan sa Judea. Ang iyang ngalan si Agabus. Giduulan niya kami o gikuha ang bakos ni Pablo o gigapos niya ang iyang kaugalingon mga tiil o mga kamot unya mingon siya. Sumala sa Espiritu Santo sama usab ni ini ang himuon sa mga Hudyo sa Jerusalem sa tag-iya ni ining bakos o itugyan dayon siya ngadto sa mga dili Hudyo. Pagkadungog ni namo ni ini kami taga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Apan mitubag si Pablo, nganong nang hilak man kamo, gipaluya lang ninyo ako, andam ako nga magpagapos o bisan mamatay pa sa Jerusalem alang kang Ginoong Hesus. Dili gayud namo mapugnan si Pablo, busa mingon na lang kami hinaot nga matuman ang kabubuton sa Ginoo. Ang balang Espiritu igsoon kabalo sa imong ugma. Si Apostol Pablo gipahinumduman na pinaagi sa balang Espiritu, pinaagi sa usa ka propeta. But ang kinabuhi ni Apostol Pablo igsoon ingon siya, walay bali alang kanako. Ang akong kinabuhi diri sa kalibutan walay bili. Basta lang makabot ko si Kristo. Wala siya mahadlok nga mamatay, basta iya ma-share ang pulong sa Ginoo sa mga tawo nga nakinahanglan niini. Praise God. Hallelujah. Ang balang Espiritu igsoon nakabalo kung unsa ang atong future, nakabalo sa atong ugma. Muna siya lang atong paminaw, siya lang atong sundon sa atong kinabuhi karon. Tungod kay ang balang Espiritu lang ang makatabang kanato ug magpahinumdom kanato sa mga butang nga makapahimo sa Dios. Igsoon, sa diha nga kanunay kang nagapaminaw sa kung unsa ang gipadayag sa Espiritu ug imong ginatuman, mamahimo kang maayong sulugon. Amen. Kay nagaingon siya di sa Matthew chapter 25 verse 21. Ingon siya, pag ikaw kanunay nagasunod sa balaang Espiritu Santo, ikaw kanunay nagasunod o imong gisundog ang kinabuhi ni Kristo, ang pagbuhat sa mga maayong butang, ang pagbuhat sa makalipay sa Dios, moabot ang panahon igsoon nga ang Dios moingon kanimo, well done, good and faithful servant. Yung mga tanahan diha sa Matthew 25 verse 21. Mingon ayang agalon, maayo ka nga sulugoon, kasaligan ka, ug tungod kay kasaligan ka, man ug maayo mo palambo sa gamay nga kantidad, karon pilan ko ikaw sa mas dako pagayod nga kantidad, dali paglipay uban kanako. Sa diha igsoon nga mahimo kang masinulundon sa pulong sa Dios. Sa balang Espiritu nga may nagtudlo kanimo, ang Dios malipay kanimo. Ang Dios maghugyaw diha kanimo ug ikapanghambog ka sa Ginoo igsoon. Kanang tanan igsoon, dili nato na mabuhat kung wala kay pagtuo sa Ginoo. Dili nimo na mahimo sa imong kinabuhi nga makapahimo sa Ginoo kung wala kay pagtuo sa Ginoo. Ang kinabuhi ni Abraham, nabuhat niya ang paghalad kang Isaac tungod kay dako siya pagtuo ug pagsalig sa Dios. Kay kung halimbawa lang wala ning tuo si Abraham sa Dios ato, muhalad kaya siya siyang anak, dili gayud. Muna igsoon, ang pagtuo mo'y usa ka butang, mo'y usa ka susi nga maablihan ang mga panalangin sa Dios. Maablihan ang mga gasa, ang reward nga giandam sa Dios atong mga kinabuhi. Ang pagtuo igsoon
mo kana ang tubo nga gikan sa source padulong sa imuha nga moodagayday ang mga panalangin sa Dios. Ang tinuod nga pagtuo nga may pagsalig ka sa Dios. Wala kay pagkahadlok kay naay Dios nga motabang sa imuha, naay Dios nga makiuban sa imuha, naay Dios nga dili mo pasagad, dili mo biya sa imong kinabuhi. Mo na ang tinuod nga pagtuo igsoon. Mo na ang pinaka the best nga makapahimo sa tong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. O salamat mga igsoon sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. O magpadayon ta ato sa atong communion. Praise God. Hallelujah. Kung kinsa atong andam, ibayo nato ang bread. Sa gabi nga gibudihan si Jesus mikuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini pikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinuod ug miingon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga may sakripisyo alang kaninyo. Bahata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong lawas nga may sakripisyo nagantos alang kanamo. Salamat Lord nga pinagi sa imong mga labod kami nangaayo. Kung dalaygon ka sa walay katapusan ngayon baka sa imong pulong kung unsa ka karon mausab kami. Nagpuyo ka nga malipayon, mausab kami. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa balatian, mausab kami. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa dautan, mausab kami. Because Lord, naa ka. Ikaw ang maglig-on ka namo, ikaw ang motabang ka namo. Kung dalaygon ka sa walay katapusan, pasidunggan ka sa tanang mga butang, yung ginabuhat sa mga kinabuhi mo pang pagabuhatan. In Jesus' name, amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. So sa mga gabi nga bidihan si Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat sa si Dios ug iya kini gihatag siya mga tinunan ug miingon siya. Kini kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kobenante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat Lord sa imong dugo nga magiula dito sa cross sa Kalbaryo God. May naghihimo ka namong angayan nga pinagi sa imong dugo Lord kami napasaylo sa mga kalapasan gikan sa imong pagkabata karon ug hangtod sa moabot ka. Ug diha sa imong dugo God nagadagayday ang mga kaayuhan mga panalangin alang sa mga katawhan. That's why Lord karon gabi una among gina-claim sa mga kinabuhi nga kana magamanifesto sa mga kinabuhi God. Lord, we honor you. In Jesus name. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Hallelujah. Salamat Amahan. Ining matahong nga kagabion. Salamat nga kanunay kang nagapahinomdom. Kanunay kang nakiguban. Salamat Lord sa imong gugma. Salamat Lord nga imo na pud ming gitudluan sa mga butanggad sa pagpahimuot diha kanimo Ginoo. Lord, sa pamilya sa usa ka pamilya God naagi tao, naagi anak nga dili makapahimuot sa ginikanan. But Lord, imo gid siyang gihigog maghapon. O God, gusto ka sa mga kinabuhi nga kami makapahimuot diha kanimo. Pinaagi sa imong tabang, pinaagi sa imong pagtuo, o pinaagi sa imong balang espiritu nga kanunay imong kibubo sa mga kinabuhi nga dili gid mo piya. O salamat Amahan nga ang mga panalangin magadagay sa mga katawhan, ang pabor o ang protection. Lord, kining imong mga katawhan karon, ikaw magapanalangin kanila, ikaw makig-uban kanila sa ilang source of income, sa trabaho, negosyo. Salamat Ginoo, ang pabor ug ang protection. Salamat sa daghang mga customers God imong ipadalagan sa mga katawhan, even Father, sa kinabuhi sa pamilya ni Pastor ni Rod Kiatson God, uban kay Sister Yani, sila kakay. Salamat Ginoo sa imong pag-comfort sa ilaha, pagpanalangin sa ilaha, paggiya sa ilaha, sa ilang mga pamilya, ang kalipay, ang kalinaw ug ang kaluwasan God mag-aabot kit kanila God. Sa tanang miyembro sa inyo Covenant in Christ Lord, salamat Ginoo, ikaw maga-comfort kanila, ikaw magapanalangin. Salamat God, ikaw magalig-on ang imong grasya Lord, may magahari sila makasing-kasing unahuna. Holy Spirit, akmo kang ginadeclare nga mo'y magamanifesto sa mga kinabuhi. Ug salamat Lord nga mahimo kang ilahang giya. Ug Lord, salamat God, imong ablihan lang makasing-kasing unahuna Ginoo nga kabalo sila, maminaw ug mutuman kung unsa ang ginatudlo sa espiritu sa ilang kinabuhi. Salamat Amahan
Karong gabi una, amo usab ginaampo ang nasod sa Israel o ang nasod sa Pilipinas kada uban sa among mayor nga ang kaluwasan, ang wisdom, ang strength, Lord, divine protection sa iyang kinabi mo siyang tabangan sa tanang nagdumala sa among nasod, God, ang pagkamatarong mo magahari sa makasing-kasing gunahuna. Even Lord, sa among mayor diri sa Davao, salamat Ginoo sa paggamit kaniya, pagpanalangin kaniya, papakig-uban kaniya. Salamat God sa kusog sa kinabuhi sa may panglawas God. Salamat sa mga frontliners God. Ikaw makig-uban, ikaw magapanalangin. Salamat Amahan sa mga katawhan. Salamat Lord sa kalinaw, kalipay. Salamat God sa mga pag-comfort sa ila sa tanan lang pag-abuhaton. Adunay mga panalangin. O salamat Amahan sa kanunay nga pagpamuhat sa ilang kinabiibin God sa among mga nagasubaybay ni ining maong buluhaton. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Ang Dios makig-uban kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, magaprotekta sa inyong kinabuhi ug ang kaluwasan magabot kaninyo. Ang kadagaya magabot kaninyo. Salamat sa mga kaigsuonan Lord, sa mga loved ones God. Salamat sa imong pag-comfort kanila God. Lord, we honor you. Salamat Amahan sa tanan sa imong pagabuhaton. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine on you. Wherever you are surrounded with the favor of God, delivered and set free. In Jesus' name we pray. Amen ug amen. Ug hantod sa sunod higayon igsoon, especially ug mga adlaw, alas 9:30 sa buntag, magkita-kita na sabta sa simbahan. God bless you. Bye-bye.